Edwin Awing Indino, born on March 4, 1979 in Matanao, Davao del Sur, is a committed family man married to Grace Indino. Together, they are proud parents of two sons, VJ and Miko. Professionally, Edwin is a successful businessman whose leadership extends beyond the corporate world. He served as the NCMC AYS president from 2010 to 2022 and currently holds the position of NCMC AYS media president since 2022. His commitment to service is evident through his volunteer work at Hope Channel South Philippines, where he has been actively involved since 2013 and hosts the programs Panimbiya sa Kabuntagon World and Harana sa Kabuntagon. In addition to his media contributions, Edwin is a respected elder at the Cagayan de Oro Central Church and serves as the chairman of the board for Delmar Adventist Elementary School. He is also a member of the board of trustees for Hope Philippines, further showcasing his dedication to community and faith. Edwin's motivation to serve stems from the hope, purpose, and peace that he finds in God's unwavering love and guidance. Please join me in welcoming the speaker for tonight, Edwin Awing Indino. Maayong gabi kanatong tanan mga kaigsunan. Usa ka pribiliyo nining kagabion nga makigauban kaninyo ning matahom kabuntagon sa atong series nga gipahigayon karon Wonders of Hope. Niini karon nga kagabion ikatulo na kita ka gabi nga makigkauban kaninyo nining matahom nga simana nga amo gyung gigahin para sa inyo ha mga kaigsunag mga kapaglaom. Ay niini karon nga kagabion di pa tamo adto sa nahan gihangyo ko kamualan sa pinasay nga pagampo. Magampo ta. Silimbahon dalaygon nga Dios naka sa mga langit. Dili ako takos nga magadala sa imong mensahe tungod sa akong pagkamasalaypon. Apan naghangyo nagaduol ako kanimo amahan. Ihatag ang kaalam kanako. Ihatag nga ang mga pulong nga ako karon mabatbat gikan kini kanimo ug ikaw maghatag kaalam kanako. Dinhi sa Hope Channel, mga crew, kauban ako dinhi. Ihatag ang protection, nga magmalampuson kini nga programa ug mahuman nga way mga kaukulian o mga brownout nga mahitabo o mga kadaot sa kamera ug mamalampuson kini. Nagaampo usab ko Ginoo sa mga OFWs gawas nasod nga nagatan-aw niini nga programa. Kuno na may mga suliran, problema nga moabot sa ilang kinabuhi, nagahangyo kami kanimo Dios. Hatagig solusyon kini tanan. Mga kapaglaom dinhi sa Pilipinas nga nagasunod sa Hope Channel South Philippines. Diha man sa television, sa YouTube o sa Facebook. Ihatag ang kadasigon. Dunay mga problema daw naghunahuna sila nga wala nay paglaom. Apan kami nagasandig o kami nagalaom nga ikaw magatubag sa pagampo tungod kay ikaw nagasaad niya ng tanan. Among gidawat nining kagabion ang imong gugmang pakigdait grasya magauban. In Jesus' name, Amen. Yes, mga kapaglaom, no? Once again, maayong gabi kanatong tanan, mga kapaglaom. And sa makausap pa, akong itimbaya ang akong mga kaubanan usab diha sa Cagayan de Oro Central Church, akong mga kaubanan nga mga elders, kaubanan ako sa church board o sa tanan nga mga members sa Cagayan de Oro Central Church. Mga kapaglaom, ang ato ang series nagauluhan Wonders of Hope. Apan ini karon nga kagabion, dalon ko kamo sa ako nga tema nga pagabatbato nining kagabion. Ang uluhan ani, how are we connected with God? Nagaingon mga kapaglaom sa Juan Kapitulo 15, versikulo 5, ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga, ang magapabilin kanako, kang kinsa magapabilin ako. Mao siya ang nagapamungag daghan, kay gawas kanako, wala gayud kamoy arang mahimo. Mao kini ang gipasampo, sulti ni Ginoong Hesus mga kapaglaom nga siya mao ang tanom nga paras, o kita mao ang sanga. Wala gitay mahimo kung wala siya makapaglaom. Maugin na ang ato nga sandigan mga kapaglaom nga kung wala si Jesus Christ, wala gitay mahimo mga kapaglaom. Doon na tayo nagkalain-lain nga mga gitawag eksperyensya sa atong mga kinabuhi. Ang uban, ang mga problema nga ilang nasagubang, ila kini nga nakaya. Ang uban nga mga problema o mga eksperyensya nga ilang natubang, daw dili nila makaya mga kapaglaom. Pero balikan nato ang kasaysayan sa mga apostoles. Kuyog
ni Jesus Christ sa diha nga mga apostoles didto sila sa mao nga barko nga nagasakay tungod kay si Jesus Christ nabulag kanila tungod kay nagampo siya didto sa kamingawan. Apan mga kapaglaom kini nga sugilanon dunay usa sa mga apostoles nga gitawag og supporting actor ni siya mga kapaglaom nganuman tungod kay sa tanan nga mga panahon naagi ni siya highlights ni siya ug gani atong nakita nga kining tawhana iyang ginalimod si Jesus Christ. Pero sa panahon nga before sa diha nga gilansang si Jesus Christ nga kuyog pa ni siya daghan nga mga panghitabo nga kuyog si Jesus nga ang eksperyensya siyang kinabuhi daw naghunahuna ta nga dili niya kaya apan iya kini nga nasa gubang. Nagaingon diya sa Mateo kapitulo 14 bersikulo 26 ngadto sa 33 mga kapaglaom. Moadto ta sa 26. Apan sa ilang pagkakita kaniya ang nga naglakaw ibabaw sa tubig ang mga tinunan nga lisang ug nag-ingon naay abat ug nanyagit sila sa kalisang. Sa diha mga kapaglaom nga si Jesus Christ nabulag sa mga apostoles didto sila sa dagat sakay sa mga mao nga kining bangka. O gani sa diha nga dunay nakita nila nga dunay nagpadulong nila dunay nagkaduol nga binuhat nangalisang ang mga apostoles. O gani nakita nato diha mga kapaglaom mga kaigsunan naay abat. Naghunahuna tag unsa magining abat. Gagmay pata. Unsa pata pila pa edad nato atong maginikanan. Magsige ra ginag-ingon paghilom dia. Muhilak kanita paghilom dia. Dili ka magilakilak kani abat. Muhilom pud ba ang mga kabataan? Muhilom. Kay ngayon dunay abat. Mo man ay pirmi gid isulti sa atong maginikanan. Moadto ta dito sa ngit-ngit. Oy, dili ka moadto dito ngit-ngit kay naay abat diha. Hadlukon ta. Mao na mga kapaglaom. O gani dinhi sa ato sa Misamis Oriental dunay gibantog nga lugar nga doon ay ungo wakwak o abat. Pero huna-huna istorya lang na mga kapaglaom mga kaigsunan. Wala gitang ingon nga dunay gitaw nga ningon nakakita ko wakwak. Pero ang record sa balaan kasulatan makita sa Mateo kapitulo 14 bersikulo 26 adunay abat mga kapaglaom. Unsa magining abat? Ato makita diha mga kapaglaom ungani bang abat? Naguna-una ba mo, nag-imagine ba mo, ungani ba ning abat? Ungani bang itsura sa abat, mga kapaglaom? Ikaduha, ungani ba ang abat? Nga muatang sa inyong dalan, mahadlok mo, una-huna-huna ta, nga kining abata, makapatay gini, o atakihon ta. Mga kaigsunan, mga kapaglaom, nagsigi ko guna-huna, gamay pa ko. Nag-research ko aning abat, mga kaigsunan, uwak-wak. Ako lang ning research, ha? Dili ni official research. Dili ni makita sa mga libro o sa internet. Ako lang ni awing lang ni nga research mga kapaglaom. Sa diha nga nangutana ko sa akong lolo, unsa magining abat? Sa una, sa inyuhang kapanahunan gagmay pamunaan ning abat. Ingon akong lolo na ana. Kay record man po na sa balaan kasulatan nga dunay ungo o abat. So nagunahuna ko mga kapaglaom, unsa magining abat? Sa diha nga nag-research ko ani mga kaigsunan mga kapaglaom. Nagunahuna ko nga kaning akong gi-research o akong nahibalaan unsa ning ungo, tinuod ba ka ni? Pero sige lang mga kapaglaom, ato ning sulayan. Ang sintomas kuno sa ungo o wakwak, kung silingan mo mga kapaglaom, dili ni mangunay ninyo. Dili mangunay ang ungo o wakwak o abat, dili mangunay sa inyo ha. Ano yung nakanindot? Dili mangunay ang wakwak, basta silingan mo. Ikaduha, sintomas sa wakwak. Kung silingan gani mo mga kapaglaom, dili ninyo ni sila makita og buntag, makita ninyo ni sila hapon, hantod sa gabi. O gani, o gabi na kuno kayo, dili po ninyo ni sila makita. Kay wala ni siyang balay. Unya, na ikatulo. Kay kitang mga Pilipino, kung mahilig man kitang pangayog, kamunggay, o unsa pang mga talamnon sa atong masilingan, basta watay tanom, tanglad, unsa pa diha kamunggay, kung mangayo kuno ta, sa usa ka wakwak o abat, mangayo tag kamunggay, mingon ta, pwede mi mangay kamunggay? Muhatag na sila kamunggay, pero naipakapin, muingon, dala na lang ng punuan. Sintomas na siya sa ungo, mga kapaglaom. O niya, sa diha nga masugat nimo ni siya, masugat gani nimo ni siya nga muglakaw, o niya, dili ni siya, example, gabi, masugat nimo, mangayo kag katahuran, may ka, may gabi ma, may gabi nung, dili ni siya mutubag. Di ni siya mutubag. Mulahos lang na siya sa imuha. O niya, dili gid nimo siya madunggan nga mingon siya maing gabi ipod. Sintomas na siya sa ungo mga igsoon. Nepailas. Sa diha nga naa siya sa mao nga grupo, naminaw siya. Unsa ba na wa magisulti diha record og nagsimba ba o unsa diha? Naa siya diha kuyog.
naay simba ba o naay magsulti sa tubangan, dili po na siya mulingko diha sa tubangan sa mao nga grupo. Dili po na siya mulingko diha sa tunga-tunga, kundi didto gina siya sa likod mga kapaglaom. Unya, sa diha nga makaamigo na siya, magsigi na siya chismis, dili na siya maminaw kung unsa pay nagsulti diha kay nagsigi na chismis. Unya pagkahuman kadugayan, kapuyo na gayud siya chismis, matulog magnganga na siya mga kaigsunan. Sintomas na siya sa ungo. So mao na, ana ang mga sintomas sa ungo. Kung ikaw mga kapaglaom, doon na kahigala nga mao na mga sintomas, dili ko makaingog-ungo na siya mga kapaglaom, pero ang record sa balaan nga kasulatan, adunay ungo sa diha nga mga apostoles, nakita nila nga dunay binuhat nga niadto kanila. Sa diha mga kapaglaom, diri sa Mateo Kapitulo 14, versikulo 27, nag-ingon, apan diha kanila, misulti siya nga nag-ingon, salig kamo, ako kini, ayaw kamo kalisang. Mo'y sulti ni Jesus makapaglaom. Sa diha nga nakita nila sa mga apostoles, si Jesus Christ dahil katong nagpadulong, nakaduol kanila nga mga binuhat nga nagtuo sila gabat. Niingon si Jesus, sa diha kanila, misulti siya nag-ingon, salig kamo, ako kini, ayaw kamo kalisang. Mga kapaglaom, mga kaigsunan, sa diha nga kita, dunay mga paghitabo nga kita nalisang, naghunahuna kita, nga wala na kita ipadulngan, pero ang ingon sa Ginoo, salig kamo, ayaw kamo kalisang, iya ka nang ipakita daan sa mga apostoles sa diha nga ilaha kini, nga sinati nga eksperyensya sa kinabuhi. Sa diha mga kapaglaom nagaingon sa Mateo Kapitulo 14, versikulo 28, o kaniya mitubag si Pedro nga nag-ingon, Ginoo, kung ikaw man o galing, paanhaa ako diha kanimo, ibabaw sa tubig. Eksperyensya ni Pedro mga kapaglaom makaigsunan. Sa diha nga nakita niya si Jesus, nihangyo siya nga moanha, ibabaw sa tubig ug malakaw. Adunay mga paghangyo. Adunay mga paghangyo ang nasinatian ni Pedro sa diha nga milakaw siya ug niingon siya sa Ginoo, ikaw man na Ginoo, paanha ako diha, palakaw ako sa tubig. Naghunahuna na siya, si Pedro makaigsunan, nga makalakaw gid siya sa tubig, nga naman, nihangyo siya sa Ginoo. Kaning paghangyo, mga kaigsunan, ato lang mabaw-mabawon, di lang nato palawmon ang storya ni Pedro, mga kaigsunan, kaya di mata-theology, ato lang mabaw-mabaw nga punto, mga kapaglaom, sa diha nga mohangyo ta ni Jesus, sa diha nga gusto ta makikunik kaniya, dunay mga hangyo nato, nga atong isulti diha sa Ginoo, mamati ang Ginoo. Nga naman, sa diha nga nadungog niya ang tingog ni Pedro diha sa 14, sa Mateo, Kapitulo 14, versikulo 29, og siya mingon kaniya, umari ka. Busa si Pedro mikawa sa sakyanan, og milakaw ibabaw sa tubig, og miadto kang Hesus. Pagkanindot kay sa istorya, sa sugilanon ni Pedro, mga kapaglaom. Bisan si Pedro, bakakon, iyang gilimod si Jesus. Naay mga kaigsunan natay mga higala nga dili gusto tawgog Pedro kay mabutang silang una-una nga si Pedro bakakon kay gininay si Jesus. Pero sa istorya ni Pedro, mga kapaglaom, mga kaigsunan, sa diha nga nihangyo siya ni Jesus, niingon si Jesus, umari ka. Busa si Pedro mikawa sa kinan o milakaw ibabaw sa tubig. Kanang paghangyo, mga kapaglaom. Doon na ba mo'y mga paghangyo sa Ginoo? Doon na ba mo'y mga gusto nga ipabot sa Ginoo o ang Ginoo mutubag sa inyo ang mga pag-ampo? Mutubag sa inyong mga paghangyo aron makakonektar kamo ngadto sa Ginoo. Kinahanglan ba gyud nga mohangyo taniya? Kinahanglan ba gyud nga magpahinumdum ta, Ginoo, kining akong examination karong sunod adlaw, tabangi in taon ko ani. Sa wala pa examination, nagtawag naghangyo ba ka kaniya? Makaigsunan, kining sugilanon nga akong dalit ninyo nining kagabion. Ang akong amahan, naga-look up dyan ko sa akong amahan, tong kay Liman, manggini akong amahan. O gani, mag-Bible study ni sa una, kuyug-kuyugon, kung ano niya tigbasa, kung niya Bible. O niya, pag humana niya Bible study, mamaligya din siya haplas mga kaigsunan. Double purpose ba? Muna nga, maka-income po na siya kay baligyaan kay haplas. Niya, og dili pa yun, masahiyon pa yun kaniya, iya kang reflex pa yun kaniya. Badi ko na niya makaigsunan, ganahan kay kung kuyog niya, maminsahin na siya. Noon sa ngitabuha, dito mi sa Kumbal Province, sa una, dito nasahin si Papa. Sa diha nga nag-adto siya, nag-Bible study siya, na ay babae nga niingon niya, nga, Sir, Pastor basta Liman, Pastor na itawag, basta Liman. Pastor, ganang, ikaw magini kani imong itsura. Ang mga Liman sa una, mga kapaglaom, grabe, pormado kayo na sila, magdala na sila katatsikis.
Magdala na sila og kining tatsikis niya diha ang Bible unsa na ipangsuod nila diha nga mga basahon. Ila day na nga magsuroy-suroy din sa mag-groundwork din na siya. Unya ang babae nakita niya sa pastor. Pwede ta makigistorya. Ikaw gyud ning nakita nako sa kong pananahon. Ingon siya. Kita gid ka sa kong pananahon. Akong papa mga kaigsunan. Before ana nilakaw siya, nagsigi na siya hangyo. Ingon siya nga sa iya nag-ingon pa siya nagistoryahan sila mama naghangyo ni sa Ginoo. Kanang pwede magyong lisura ning among kinabuhi. Pero galiman okay ra magyapon kay daghan man gud may mga igsoon. Kami sa Indino clan mga kaigsunan, anak ni Amado Indino, pulo mi kabuok, may gani namatay ang duha, 8 na lang mi. Munang 8 na lang mi kabuok mga kaigsunan. Murag gibati siya kalisod. Munang nasi hangyo sa Ginoo. May sa mahintag madato na tanong. Mahintag madato ta. Unya akong papa gaapil-apil man gud ni siya nang iyahang treasure ba. Sa diha nga sa treasure mga kapaglaom, sa diha nga nag-treasure siya, sa diha nga nag-apil-apil siya nga treasure, ang babae niingon sa iya, Ginoo, niingon ang babae, pastor, kanang ikaw gining naa sa akong pananahon. Kanang pwede ba nga mag-istorya ta? Istorya sila. In siya, pastor, kanang nagdamgo ko ba? Kanang naay lugot diha sa unahan. Naay dako kaayo nga deposit nga bulawan diha. Unya, gusto ko nga kanang kaluton ninyo na. Kaluton kung makuha ninyo na kining bulawan diha. Ingon dayon si papa nako mga igsoon nga. Dawbi, kanang o kaluto na mo na ka ng bulawan. Ingon din siya, naana siya. Unya, kanang o kaluto na ganin ninyo na, pag abot karong bagong tuig, kinahanglan dito niyo na kaluton nga magsugat na ang January o kanang bagong tuig kay dili ninyo ilapas og alas 12 kay para makuha ninyo ng bulawan. Ay, hangyo. Ingon din ang kining babae. Ingon din si papa nga, pastilan niyo, nakaingon ko mga kaigsunan, si mama nga, usahay kaning ato mga panghangyo nga gusto nato nga kuan ba. Si papa niyo siya, nakakuan siya nga magkalot sa bulawan, iya din tawag ang mga elders. Ng mga kauban niya sa pagkalot sa bulawan, mga kaigsunan. Ingon din sila nga, sige, igsoon, operasyon tarong gabi, kay naay bulawan, nga atong kaluton. Sa diha, mga kaigsunan, pipila nga sugilanon, sa diha, nga dito na, nang adto na miseria, kuyog man ko ato nga panahon na. Kay kuyog ang mga elder. Kuyog ang mga anak sa elder. Ang ubang elder to, ni una na, pahulay naman sa lubnganan, mga anak, kuyog. Karon wala naman sila, mga bata, nakaparon ba, siguro tanaw ron sila. Kuyog mo dito mga kaigsunan. Kaya amo ng kaluto ng mao nga kining bulawat. Sa diha nga pila ka mga oras na kay hapit ng alas 12 musulod na ang bag-ong tuig. Pagkita na mo anang lugot nga gisulti nga mao tong babae nga naa kunoy kahoy nga dako diha kay mo kunong agi-agian diha sa mga kining hapon. Gitusok-tusok to dito makisunan agi kahoy. Ingon dito, Brad, mao na gini, bulawan na gini, Brad. Kay nganong nakita man sa babae nga naay dako dring kahoy nga wala man si Endamgo na ako no. Mao na gini, Brad. Istorya na elder, mao na gini. Kanang inig makuha nato ning bulawan pag kanindot na kay ni. Ako na'y bahala ng church na to nga mahuman. Nanay sabot-sabot na mga kaigsunan. So diha, pipilay sugilanon sa diha nga hapit na alas 12 mga kaigsunan kay nadugay mi atong dako nga kahoy. Nami dako nga stick, ani maning mumulaw na ito namtay stick anak tusok-tusok diha. Hapit na alas 12, naabta na lang mi og mga alas 12 alauna, mo'y pagsaka sa kining kahoy. Unya sa diha nga amo nang gitusok-tusok mga kapaglaw, mangutana ko ninyo. Tana ko niyo, nami nakuha, nay nakuha dito wala. Wala ginakuha mga kaigsunan. Kay matod pa, ni Papa dili daw mulapas og alas 12. Nakita na ko mga kaigsunan ang hangyo ni Papa daw naghunahuna ta nga atong mga hangyo sa atong kinabuhi. Gusto nato nga madato ta. Gusto nato nga dali ra kayo. Gusto nato nga diha-diha dayon ang pagtubag sa Ginoo. Pero mga kapaglaom, katong nga sitwasyon wa gid mi nakuha mga kapaglaom. Nga naman tungod kay ang atong paghangyo dili day kanang na day paghangyo nga gusto nato dili hatag sa Ginoo. Kita gusto din ta nga paghangyo nato na hatag sa Ginoo, di ba? Mao na sa diha mga kaigsunan nga nakita nato nga si Pedro naghangyo siya sa Ginoo nga moadto siya ug mulakaw sa tubig. Ako na imagine mga kapaglawom sa diha nga si Pedro naglakaw siya
diha sa tubig. Naguna-una siya nganong wala man niya kuyuga ang ubang mga apostoles nga musakay dito sa lakaw dito sa tubig, nga naa dito sa sakyanan, sa sakayan, nga muadto sa tubig nga manglakaw sila nganong si Pedro kay siya ra may nihangyo ni Jesus mga kapaglaom. Diha nimo makita nga ang koneksyon ni Pedro ngadto sa Ginoo ni Jesus Christ, lig-on mga kapaglaom. Apan sa diha nga naglakaw na si Pedro mga kapaglaom, nagaingon sa Mateo 14 versikulo 30, apan sa pagkakita niya sa hangin siya nahadlok, og sa nakatidlom siya misinggit nga nag-ingon, Ginoo luwas ako. Mga kaigsunan sa kasaysayan sa istorya ni Pedro sa diha nga iyang eksperyensya sa kinabuhi. Sa diha nga nakita niya nga hayahay ang iyang pamati, naglakaw siya sa tubig. Unya siguro, nakita niyang hangin, o siguro nitanaw si Pedro sa iyang mga kauban nga mga apostolis, nakalakaw ko ibabaw sa kining tubig, sama ni Jesus. Unya sa diha mga kapaglaom nga kining hangin nga nakita niya, natidlom o nalunod si Pedro makaigsunan. O niingon dahin siya, Ginoo, luwas ako. Ito makita mga kapaglaom, no? Ang mga eksperyensya sa atong kinabuhi, ang mga kagulanan nga moabot sa atong kinabuhi, ang mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, sa diha nga hapit na kita malunod sa mga pagsulay, makaingon ta, Ginoo, luwas ako. Nakahimo bata na mga kaigsunan. Sa diha nga nakadungog si Jesus, nagaingon sa 31, sa diha-diha gituyhad ni Jesus ang iyang mga kamot, ug iyang gikuptan siya og mingon kaniya, o taong jutag pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Mga kaigsunan ka nang nag-ingon si Jesus nga, aktual naging kaito ni Peter, nga naa si Jesus Christ, pero nakaingon siya, nalunod siya, unya, nangayo siya, o tabang ni Jesus. O sa ingon sa Ginoo, o ni Jesus, ingon siya, o taong jutag pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Niabot ba sa imong kinabuhi, mga kaigsunan, nga magduha-duha ka? Dunay mga pagsulay nga moabot sa imong kinabuhi. Dunay mga dili nimo gusto nga mahitabo sa imong kinabuhi. Niabot ba sa imuha nga nagduha-duha ka? Ang imuhang pagtuo, gamay ra ba kayo? Sama kang Pedro sa diha nga nakita niya Jesus aktual na, pero nahadlok siya mga kapaglaom og naglunod o nalunod, hinahinay siya glunod, nangayo siya tabang sa Ginoo. Abi niyo mga kapaglaom, mga kaigsunan, akong eksperyensya sa akong kinabuhi. Sa diha nga dito ko sa Matanaw, nagunahuna ko nga og di ko mohawa diri, igo ra man kita mamulak og lubi ani. Lumulak lubi, farmer. Moto nga niingon ko sa akong amahan nga pa, moadto ko sa Jinsan kay magtrabaho ko dito, mangitatag mayong makatrabaho ta aron makatabang sa kalisod. Dili na ko malimtan sa akong amahan, mga kaigsunan, ingon siya, nak, tagan ti kag Bible. Hatag niya tong Bible, ingon siya, bisan asa ka moabot din sa Pilipinas, kung swertehon manggaling ka, moadto ka sa gawas o dinhi man ka sa Pilipinas, ayaw gyud kalimot, mangita jud kag simbahan sa Seventh-day Adventist Church. Musimba kag Wednesday, musimba kag Friday, basta tanan musimba kag Saturday. Unya, mag-active ka sa simbahan. Ayaw pagpakuan kay ang Ginoo, bisan asa ka moadto, kung ang Ginoo mag-uban nimo, siya na bahala nimo. Wa gina ko nakalimte mga kaigsunan. Abot na ko dito sa Jinsan. Abot na ko dito, mga apply tag trabaho. Lisod ba ya kay ni mga apply tag trabaho nga kanang Sabado ay Sabado mga igsoon? Lisod kayo oy. Nya bulag ta sa tong pamilya, layo ta. Abot ko dito, nga apply ko, ingon dayon tong interview nga. Nya kanang namay Sabado. Ako sa una naon, sir, balik ra ko sunod adlaw kay ako mo trabaho ba ko ana? Pwede mo half day ana, sir? Siya pwede nag-update, pero ikaw, nasa mo ka. Di, adto ko makaigsoon na apply ko. Sa diha nga mabulag ka sa imong pamilya, makaigsunan, kanang walay magkuan sa imuha, walay mo, magtambag sa imuha, makaigsunan ba, walay makigistorya sa imuha, kay ikaw naginusarar man ka, kay nangita man ka panginabuhian. Abot ko dito. Musugol pa makastrabaho, trabaho sa Sabado, makaigsunan. Trabaho sa Sabado. Kaya trabaho sa Sabado. Kay born Adventist ba ako, makaigsunan, liman si Papa. Pero kung mo bulag na data mo, layo ta na atay, mga murag na yung mga pagsulay, umabot sa toa. Dito, trabaho ko sa Sabado. Pero konsensya kay ko. Pagkasunod sa Sabado, ano po kung ni trabaho, pagkasunod. Unya,
Akong mga barkada, nakabarkada kong mga tagagawas, nga kanang mahilig mag-inom-inom, inom-inom lang, di lang ng lunang sa kalibutan, nang shot-shot lang, inom-inom, apil-apil na po dahin ko, kay wala lagi. Nabaguhan, bagi kag bukid, na nagsyudad, apil-apil inom. Uy, lami man di ay. Hantod mga kaigsunan, nalimta na nako nga ang tugon ni Papa nga musimba, wala naman ko kasimba. Niabot bitaw ng panahon mga kaigsunan nga naigo ko sakit. Niburot ang akong lawas. Pagburot sa akong lawas mga kapaglaom, mga kaigsunan, namurot man akong lawas, sigig sakit ang akong tiyan. Naon sa maputong akong roommate na ako nga akong ikagaw po na ko to, ingon siya nga, birds, kanang nabuyag-buyagan juga ba? Kaya atong mga nangaging simana, nangaligo, manggod mig sapa, sige, manggukag sagit-sagit ito, basi nabuyagan ka, muadto ta ng, kanang diha, kanang naay manambalay diha, muadto ka dito, manambal, para maulian na imuhang burot. Huwag kuhuna-huna mag-ikso na magpatsikap. Kaya kaning gamay rang ato ang kining kwarta po, pinapasweldo na to, gamay ra kayo. Yung tagahuna-huna o kining patsikap. Naingon lang po ko siya, sige, adto ta dito. Adto ko dito mga kaigsunan. Adto mi dito. Ingon na itong mananagna, kanang mga doktor-doktor ba? Tawing, kanang doktor-doktor, naam na sa inyo ha? Albularyo. Adto dito, ana din siya nga, oy, naglakaw pa lang ka dito daan sa gawas, nakita na tika, nga gidaot ka. Gidaot ka, engkanto nga, asam day mo gikan. Uy, tinuod siguro niya, kinangaligo, biyaming sapato. Sige, ali, sulod dire. Kung naniguro ko mga kaigsunan, oy, kaya ang akong kwarta sa akong bulsa, 450, isa ka kinsinas na ako itong sweldo, akong iipit-ipit. Ingon na yun siya nga, kanang, ingon na yun ko nga, pila may bayad, ani dire. Kanang, pila may bayad, ani. And siya, wala ni bayad donation, ani, pero ang pinakamubuan ni 350. Salamat, naman ko'y kwarta dire, kuhaan ni 350. Okay na lang, kay makaabot raman. Ingon din siya, pagpilian ng lubi nga na diya, kanang lubi nga namulak na. Mulak ba? Kuha dito, kuha po ko, nagtapog siya dito. Siya, ikaw bunot na. Bunutan ako, buwa ka. Kay ang sulod na, nanay siya bula. Kay ang bula, katong lubi dito, puno gito siya bula, mga kaigsunan. Kay bularyo ba ya? Albularyo ba? Lagi na siya kining, nanay mga kanang hurim-hurim ba nga ipagkuhan. Naibula, kuha na akong bula, mga kaigsunan. Ayan siya, banggura na kining, kanang lubi na. Gibanggod na ko. Kaya mo muna ito, mga ritual nila ba? Sige na kung una-una ni kaigsunan, unsa maning kalakihan, anong naabot magkudiri ha? Una-una na ko ba? Tungkol siguro burot. Kuha na lang kay, niburot lagi atong kuhan. Atong lawas. Sa diha magkaigsunan nga, humana, gimix na niya atong mga lana, hurim-huriman na niya, tayhup-tayhupan niya na. Ingon na siya, unyang gabi dalo ni mo ni, gisuod niya atong murag tila nga puti, imo nang ihaplas sa imo ang lawas. Haplas ni mo na. Niya, kabalo ka mga G. Nako nga, ingon lang po ko nga, pareha naman ang ampo pangadji. Ayun ko, siya nga, sige, dala na dito. Kunya gabi, pagkagabi, yan ang magkaigsunan. Sakit akong tiyan, namurot ko, haplas na ko to. Pag abot dito sa kinihigdaanan ako, gialamigas ko, kilubi ba to? Gialamigas ko magkaigsunan. Gaburot-burot nun ako ang lawas. Ingon ko sa ko ang igagaw nga, brad, king, putim ni Guana. Unsa mampungka nga ng, diha mampungka ng hapla sa imong higdaanan, di gugukod ka galamigas. Naguna-una ko mga kaigsunan nga, bahala na ni, basta maayo ko pag-augma. Hanton na buntag mga kaigsunan, giatake na noon ko sakit sa kuntian. Unya ang akong igagaw, ningon ko, dili naman gini makaya, brad. Dalaan ako dito sa ospital, gidala ko niya City Hospital, dito sa Jinsan mga kaigsunan. Pag abot na ko dito, muadto ka ng City Hospital, wag yung matiman nimo, kaya dako ba yan na? Wag yung matiman, nagiagian lang ka ng nurse. Kulang lang ino, naginawa pa kadadong. Ana man na. Di, puti nagsakita sa kuntiyan. Yung nurse, sakit kayong tiyan. Siya, sige lang, busy pa kayo. Unya pa ka magunitan, kaya wala pa in charge. Mga unya pa ka, alas 3 minado ha. Mga magunitan siguro ka, unya pa alas 5. Kuha lang, 1 taon lang ginako ni. Nalimot ko mga kaigsunan, pag-ampo sa Ginoo. Nalimot ko, ang akong giuna-una, nga pastilan. Naunsa man yung akong kinabuhi. Anong naglapas-lapas man ko, giagi kong sakit. Wala gid, tirera gyud ko taman ani.
akong mga pangandoy sa akong kinabuhi. Abi niyo mga kaigsunan, nangandoy po kitang mga tao, kita bitang mga tao na po kitay mga pangandoy sa kinabuhi. Kami amo sa simbahan dito sa una, gamay ram kita mo simbahan. Wala mong mga dato dito sa mong simbahan. Kana ganing mag-congress na sa MBC, nangandoy gid bita kung umadtog MBC yung kaigsunan. Dito ra gyud kutaman kanang mag-report sila patabibuhan na mo sa MBC, na yung mga bisita dito kaning congress. Wa gid mi kaabot MBC kay layo man kay mo Davao. May madres kagayan kay duol ra MBC, madadara siguro nag-hit so baklay diha. Dito sa mga puting layo, sige pangandoy ana unsa ka nang MBC no? Unya, akong pangandoy, sige lang, moabot ang panahon. Basin makapalit kog sakyanan, makanar jud ko ng MBC ba unsay dagway ng MBC. Anak man akong pangandoy mga kaigsunan. Tod sa diha nga akong eksperyensya mga kaigsunan, naabtan ako buntag. Nagsige na ko ingon, dire ra man gid siguro ko taman. Grabe gid siguro ni akong sakit kay di na maginimundang nga akong tiyan. Sakit. Nalimot ko mga kaigsunan nga dunay Ginoo day nga akong madulan. Nag-text ko sa ako kay alas 6 naman, nag-text ko sa ako ang busing. Ko, boss, dili ko maka-duty karon kay grabe akong tiyan, sakit kaayo. Ganina pa ning kadlawon o gabi pa ni hantud karon wala gini maundang. Ingon siya nganong man ka nagsaba? Anong wala man ka nagsaba nga nagsakit din na imong tiyan? Unya kumusta man ka diha? Naapa ko diri lagi boss, ganina pa ko alas 3, nya alas 6 na ron. Wala jud ko kining kuana, wala jud ko kining asikasuha sa nurse. Sinaunsa man ka diha, mamatay ka diha sa city hospital. Sige, kuhaon ti ka diha, ipakuha ti ka sa driver. Mao daw makaigsunan, gikuha ko dito sa driver. Gidala din ko sa St. Elizabeth Hospital. Pag abot na ko St. Elizabeth Hospital, makaigsunan. Nakaingon ko, Ginoo. Kanang makig-istorya na ka sa Ginoo. Ginoo, ang akong relasyon diha sa imuha, nilayo naman ko sa imuha. Kanang, nag-uul kay kong makaigsunan. Kay nagunahunam ko mamatay kay ngunsa. Gingnan man ko atong isang nurse dito pa ko sa City Hospital nga, dong, kanang imong tiyan, duhara na. Kung nibuto ang imuhang appendix, imong kidney, basi delikado ka na ba? Pag-ampo lang sa imong Ginoo. Saan po nga nurse to nga puti mo itong yung atong po istorya mo, nurse ba ka to? Kaya ningon na ko, nurse to verso, to around, lakaw. Siguro nga nurse nga nagbit-bit man to kining daspan. Mga na, hadukan-lukon ta ba? Pag-abot ako dito sa Ginoo, direra man dyan siguro ko tama. Ginoo, pasaylo ako. Nakigsulti ko sa Ginoo, makakaigsunan. Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala. Ginoo, kining akong kahimtang karon. Kung imo kong taga-ag chance sa ikaduhan ako nga kinabuhi, magpadayon ko sa pag-alagad nimo, magsuporta ko sa imong buluhaton. Buhi alin taong ko Ginoo. Mao to magkaigsunan, giasikaso ko sa doktor, gi-ultrasound. Unya, mao to, sa diha gi-ultrasound, naigi-inject sa kuwan, natulog ko, nakamata ko, mga siguro hapon na, gikan sa buntag, paghapon, pagmata nako, gibati nako nga wala na sakit ang akong tiyan. Unya, nakig-istorya ang doktor sa kuwa. Ningon ang doktor, Sir Indino, kanang ang imong kidney na daot, pero ato sa ni siyang tambalan karon, pipila ka mga kining adlaw, ang himuon lang nimo, magampo lang ka sa Ginoo nga dili ka madialysis. Kay madialysis gani ka, hantod na gina, forever na gina, mahal ba yung dialysis? Atong higayon na makaigsunan, mahal ba yung dialysis? Porti na akong kuyawa makaigsunan, pagmata na ko, wa ba ako'y ginikanan? Ako ra isa kuyo to akong igagaw. Apil po ni absent kay ningon busing o banin imong igagaw. Unya magampo kas Ginoo yang hitabuan ni ron, muinom kag tubig, ginagmay lang unsay imong ihi, mo ra pud imong inom tubig. Ang pagkaon nimo gamay ra, di lang jud kapalabi, gamay lang kay ang imong kidney wa ni gana. Magampo lang ka nga maigo makaya ni sa tambal mo gana imong kidney kay dili gani nimo gana sunod adlaw di mo gana i-dialysis na ka kay di na mo hinlo man na imong kidney sa imong mga hugaw sa imong lawas, di na man kakaya kay nadaot na. Dialysis ka, hantod sa hantod na kina. Mga kaigsunan, daw, nakita nako nga daw ang kalibutan nilumpag sa kuha, nakaingon ko, dili na giday ko taman, mamatay na gyud ko ani. Ginoo, ang akong relasyon sa imuha, nawala, niabot ko ani nga lugar, nawala akong relasyon sa diha sa imuha. Imbis, anaang tako nimo, mas mulig-on pa akong pagtuo di animo kay nabulag ko sa akong pamilya, sa akong ginikanan, apan ni anhi ko diri, nawala na nung ko sa pagtuo. Ginoo, mangiyo ko nimo. Tagay ko, o ikaduha nga kinabuhi, ayuha ko ning akong balatian.
Abi nimo mga kaigsunan. Ikatulong adlaw, ikaupat na kong kaadlaw, sige ka pug sakit akong tiyan, tambalan ko, akong kinaon, nangabuak na guni akong lips kay kanang ang ana sa kuha gapas nga nay tubig lang kay dili man pwede nga moinom pug daghan. Ang akong gikaon kanang walay asin. Unya, naabot na din silang mama kay gitawagan man nga paadtuon didto. Nakigistorya ko sa kong amahan pa. Mamatay naman siguro ko ani pa. Pasaylo ako sa akong pagkabadlungon. Sa akong pagkabadlungon nimo pa, wala jud ko nakatuman sa imong gusto. Kinamanghuran ko, pero wala jud ko katuman sa imong gusto nga mag-alagad tarong pa, pero ug tagaan kog chance sa Ginoo. Iya kong buhion karon, mubalik, musuporta ko siyang buhat. Pag ikaupat nga adlaw, makaigsunan, nirubing ang doktor, natingala ko sa akong lawas, nihiyos na ang akong lawas. Niingon din ang doktor, Sir Indino, praise the Lord, ang imong kidney ni gana na, dili na kay dialysis. Nakaingon ko mga kaigsunan, Ginoo, salamat kayo. Salamat nga bisan nawad-an akong paglaom, nawala ang akong pagkuniktar diha kanimo, apan sa diha nga nangayo ko kanimo ikaduha nga chance, ana ka nagatubag sa akong mga pagampo. Lipay kay ko mga kaigsunan. Mao na nga nag-active nako sa kining iway dito sa kining Atis. Shout out nako akong mga kaubanan diha sa Atis Central Church. Kang Judge Chilmer Gibiso akong kauban sa youth department sa una kami duha na sa iway diha sa Atis Central Church. Mga Nalsaro family, Paraluman family, at Tibing Nasarit. Diha ko makaigsunan. Nag-active ko diha, nahimo kong iway leader. O gani, nag-try out ko basketball, nadala ko, mao nang nakaabot ko sa MBC. Kay nadala ko, nakuha ko sa basketball mga kaigsunan. O nga na mga kaigsunan, ang akong experiences kinabuhi. Daw naghuna-huna ka mga kapaglaom, mga kaigsunan, nga wala na kay kaugmaon, wala na paglaom. Pero ang Ginoo, kung naa nimo magauban, naa siya. Matod pa sa Mateo Kapitulo 14, versikulo 32, ngadto 33. O sa nakasakay na sila sa sakayan, ang hangin milurang og sila didto sa sakayan, misimba kaniya og miingon sapagkat tinuod ikaw mao ang anak sa Dios. Mga kapaglaom, mga kaigsunan, unya na dayta makabalo nga naay Ginoo nga anak sa Dios nga mohatag kanato. Naa kanato maguban na og maabot na kanato ang mga problema sa kinabuhi, moabot kanato ang mga balatian. Unya na dayta makabalo nga naay Ginoo nga nagauban kanato. Anay Ginoo nga maghatag kanato sa iyang saad nga nagaingon siya sa Juan 15, 5, ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga. Ang magapabilin kanako, kang kinsa magapabilin ako. Mao siya ang nagapamungag daghan, kay gawas kanako, wala gayud kamoy arang mahimo. Mga kaigsunang, mga kapaglaom, ang atong mga kabalaka, kita mao ang mga sanga. Atong hinumduman nga ang atong buhi nga Dios siya ang tanom nga paras, kita mao ang mga sanga, wala gid tay mahimo. Daghan tag makita ang mga eksperyensya nga masugatan sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Nagunahuna ta nga kining tanan lisod kayo. Akong nakuha sa sugilano ni Pedro mga kapaglaom ang iyang pagsalig. Ang iyang kalisang, ang iyang paghangyo og labaw sa tanan, ang iyang pagduol ngadto kan Jesus Christ. Ang iyang koneksyon ngadto kan Jesus Christ sa diha nga si Pedro hapit na siya malunod, apan ingon siya, Ginoo ko, tabangi ako. Og si Jesus Christ gikuha niya ang kamot og gigunit ngadto kang Pedro. Ang pagkonektar ni Pedro ngadto kan Jesus Christ mga kapaglaom sama sa atong kaugalingon. Adunay mga kabalaka nga moabot sa atong kinabuhi. Adunay mga problema nga moabot sa atong kinabuhi. Adunay mga naghunahuna ta nga dili na nato kinikaya solusyonan. Wala nay paglaom sa atong kinabuhi kay dunay mga kabalaka, adunay mga wakwak o abat nga atong gikalisangan. Adunay mga problema nga mga gikalisangan nato nga naghunahuna ta nga dili mga kaya. Apan dili nato kalimtan mga kapaglaom, mga kaigsunan, nagaingon sa John chapter 14 verse 1 to 3. Let not your heart be troubled. Dili magkagool ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa amahan o sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga mansyon. Og sa makaadto nako mag-andam og luna moanhi ako og diin gani ako atuwa usab kamo. Pagkanindot sa saad sa Ginoo mga kaigsunan.
Ang atong pagkonektar ngadto sa Ginoo mga kaigsunan, magpabilin kita na kaniya. Kung doon na may mga muabot sa ato ang kinabuhi nga naghunahunata nga kining nabackslide naman ko. Ampo, luhod sa Ginoo mga kaigsunan, ayaw kagol. Kanang mga problema, tuition, pagkaon, unsang mga problema, ayaw kagol, ana mga kaigsunan. Kaya nagaingon si Jesus diha, dili magkagol ang inyong kasing-kasing. Ug nganong magkaguol man kamo, tanawan ninyo ang mga langgam sa kalangitan. Wala sila magpugas ni magani, ni naghipo sa mga dapa. Apan gipakaon sila sa inyong langitnon nga mahan. Unsa pa ka kamo nga labaw pagbili kay kanila. Mga kaigsunan, kita karon atong hunaw-naon nga ang Dios gusto siya nga mugunit sa atong mga kamot. O kita andam nga mangayo kaniya, Ginoo luwasan mi. Diingon ang Ginoo, o taong dutay pagsalig, dutay pagtuo. Kita mga kaigsunan, moabot sa atong kinabuhi. Nga kining atong pagtuo nga gigunitan. Makaingon ta, gamay raman day kay tag pagtuo. Gamay raman day kay tag pagsalig. Ana ang Ginoo, maghatag ka nato sa kagawasan, maghatag ka nato og kapahulayan, o maghatag ka nato og solusyon sa tanan natong mga problema. Nagkalain-lain ang atong eksperyensya sa kinabuhi. Ikaw igsuon. Unsa ang imong eksperyensya sa kinabuhi? Nakasiguro ba ka nga kung moabot kanimo ang eksperyensya sa imong kinabuhi nga lisod kayo, makakonektar ba ka sa Ginoo o makaingon, Ginoo, luwas ako. Kaya nga atong handom anang langit nga gitagana kaniya. Langit nga gitagana sa Ginoo kanato nga magkita ta didto nga mga gwapo-gwapa nga mag-reunion kita nga magaingon ng Ginoo, ikaw ang akong anak. Gipakamatyan kita dito sa Kalbaryo sa cross, giluwas ti ka. Salamat nga ikaw naghigugma usab kanako. Ining kagabion, mao kini ang akong buhi pagampo kaninyong makaigsunan. Salamat sa inyong pag-uban ining matahom nga kagabion. Nga ugma lain usab nga series nga eksperyensya sa kinabuhi nga magadala nga makapadasig kanato dili lang sa imuha sa silingan o sa tanan nga makahatag o kadasigon sa atong pag-alagad nini nagkinapos nga mga adlaw. Gihangyo ko kamo alang sa pagampo, magampo ta. Silimbahon dalaygon nga Dios anaka sa mga langit. Ang istorya sa kinabuhi ni Pedro, kuyog ni Jesus o sa mga tinunan. Ang istorya sa nagkalain-lain ng mga kaigsunan. Ang mga istorya sa amo ang mga kaugalingon. Nga nagunahuna kami o Dios nga wala na kami paglaom. Nagunahuna kami o nalimot kami nga naa ikaw magagiya ka namo. Ana ikaw magatubag sa among mga pagampo. Salamat o Diyos nga na ikaw. Nga nagunahuna kami nga wala na kami paglaom. Pero ana ka nag-remind ka namo. Ana ikaw nagapanuktok sa among mga kasing-kasing nga naara ikaw. Wala mibiya ka namo kundi kami ang mibiya kanimo. Apan nagahangyo kami o Diyos nga kami makakonektar kanimo. Nga bisan mga pagsulay nga mabot sa among kinabuhi. Problema sa among pamilya, relasyon, unsa nga problema mga balatian. Ana ikaw gihapon makakonektar ka namo. O makaingon kami Ginoo salamat. Nga na ikaw wala may biya ka namo bisan sa mga pagsulay, bisan sa mga bagyo nga maabot sa mga kinabuhi. Ilauman na mo ang tanan. In Jesus' name, Amen.